Pagampo panahon sa kawadon. Amahan, salamat sa tanang grasya nga nadawat. Sa kinabuhi, sa kahimsog sa among lawas, sa matag usa sa akong mga mahal sa kinabuhi. Daghan kayong salamat sa ilang pagpangga kanako. Gipangamuyo ko ang imong kaluoy. Nga unta madawat namo ang imong grasya. Karong tungura, alang sa among mga panginahanglan. Ginoo, palihog-buligan mo kami ug matabangan sa among mga panginahanglan. Unta, pabayran usab namo ang among mga tulubagon sa among isig kaingon. Hinautamahan nga kanunay kami mahimong takos ug angayan sa imong gugma ug kaluoy. Palihog tabangi kami nga magsubay kanunay sa imong dalan. Dalan sa kaayo, kahayag ug katarong. O magpadayon kami sa among pagtuo pagsalig nga kanimo. Bisan pa sa mga pagsulay. Hilabi na gayud sa panahon, anaa kami taliwala sa mga temptasyon. Alang sa pagpakasala. Ginoo, panalipdi kami. Tabangi kami. Gunitik kami. Akanunay kami makabarog alang kanimo. Alang sa katarong. Ug mabuhat unta namo kining tanan. Alang sa imong dungog ug himaya. Amen.